Mandaue City Mayor Bercede gipatubag sa Ombudsman sa reklamong giatubang niini. Gihatagan siya higayon nga matubag ang pasangil, batok, kaniya nga grave misconduct. Kahinumduman gireklamo niini si Bercede atol sa iyang pag-asumer isip mayor tungod sa suspension ni kanhi Mayor Jonas Cortes. Gikwestiyon ang giingong pagtugot niya kang Cortes pagtambong sa official function. Apan gikwestiyon karon sa ilang kampo ang pagpadala sa komunikasyon pinaagi sa private courier, giparash pa o dili sa registered mail sa PhilPost. Andam tubagon sa iyang kampo ang reklamo nga gisang at batok kaniya. Ipakita lang nga ebidensya na di-allow pa kuno ko nga ang mayor, ang suspended mayor, nga nung magkuyog pa mi. Unya, doon na sa ebidensya nila, ipakita katong istorya tabay, nga nung kunong gakuyog ng mayor. Nga nung matag magkuyog ng mayor. Sa diyan na magkuyog ng mayor. Sige, mamigkuyog.